driver nga pa Santa Barbara? Subong, wala pa ko income ka tsakon na. Pamalanar, kailangan pa lang kang krudo. Sa terminal, ma-ready lang ko sa self ko ha, para guwapang new vlogger. Hello guys! We're here in Robinson, Pavia Terminal. At the moment, I'm inside the toilet. Let's see if the toilet is clean. The toilet is clean. Also the other one is clean. Ari kita subong sa Pavia People's Terminal. Kagupod naton si ma'am ang nag-maintain sa ila toilet. Kag nakita ko gano'n na kung masulong niya very clean and well maintained. Sige ma'am, kutunta si ma'am ha, dali lang get. Hi ma'am, sino yung ngalan ma'am? Ako gali si Elizabeth Bugna. Residente diri sa Mungkados, Pavia. Nagabulog diri na trabaho sa Pavia People's Terminal. Nag-maintain sa CR kag cleanliness sa palibot. Okay. Nami, kasi ma'am i-promoting nga very clean ang toilet kag well maintained. Gidya. Pag gusto kong ga-duty, si Christian Maganso kag si Wilson Fernandez. Ano ma-comment mo sa toilet sa terminal? Malimpyo man ma'am, kag madami pa. Hi, sa Tagalion, isa team. Student ka ma'am? Yes ma'am. Ano yung course? Education. Ay wow! The future teacher of the Philippines. Sige mama, thank you. Okay. About sa bus. Ayun ma'am, anong mahambal mo sa series bus ang patapas? Komportable ka man? Kamusta ang plating ma'am? Nag-increase? Hindi. Okay lang? Okay lang. Affordable lang ang price in terms sa ticketing nanda. How about ang mga service sa mga driver kag conductor, okay man sila? Okay. Thank you ma'am, thank you. Adi di gali magputunta si sir ang driver sang patapas.
Sir, kamusta imo nga income as a driver? Okay lang man? Okay lang. Basta pinsan ko lang sa biyahe. Oo, no? Tingin sa isa kadlaw, sir, kapila ka mabalik-balik, di Iloilo tapas? Minsan 3 ways. Di pa pare-parehas. 3 ways niya. Minsan may round trip. Ah, okay. Taga-tapas kayo, sir, kung Iloilo. Kaniway ako. Ah, haniway ka? Gentlemen, amo ni ang mga passengers sa patapas. Mga tapas nun, kamutanan, ma'am. Sa mga guwapa, sa mga taga-umba nga pasahero. Ma'am, tihalin ka mo, abi, amo ni subong oras. Ano ka mo kaabot sa tapas? Taga-Haniway. Haniway ka? Ti, anong oras ka kaabot sa Haniway? Depende ako kayo sa traffic pala. Sa aganan. Shout out ka, ma'am, sa friend mo, ma'am. Okay, sige ma'am, hello, thank you. Sir, pa yun, nakamu taga-Haniway, mo driver, taga-Haniway, maniyo ko sa'yo. Sige ah. Sino gusto mo shout out? Sir, nga na yung choice mo ang bus kaysa sa jeep, sir? Okay man? Dasig. Oo, no, tama, no, dasig. Sir, driver pa, isang van pa kalinog. Sir, pila sa buong pliti? Tag 100. At least bro barat kung bawa. Di mga pila man ka balik-balik imo pa ni biyahe sa isa kadlaw. Ang isa na ka Purwis ma, ang isa pa 6 weeks din eh. Oh, sige lang ah. Sige, kamusta ang income daw Bakit? Baldagin. Apagado din. Gano ikama daw ng biyahe. Kapin pa kompetensya mo series kag bus no? Duro dan kompetensya din may jeep, series, bigger. Sige lang sir, akayod lang Japon ah. Amo ganin. At kung si Manong driver pa Santa Barbara nga jeep. Noong kamusta imo income as a driver nga pa Santa Barbara? Subong, wala pa ko income ka sa akon na. Pambalan arkila pa lang kang crudo. Pinarkila mo? 500. Oh. Ang crudo na, nildot. Ang mahal magali nung no. Oo. Di ako, wala pa mo nila. Step ako na yung Sa finansya. kudo na daan ng ro, patay ka ron. Grabe na ka mahal kudo doon. Di, kuna mo, way ka pa katakod sa imo, kuhan, ang imo nga... Apa ni malay ko, ay Oo, bakit? way pa. Amo pa na ni. Sige lang ah. Nung pila na edad mo? Ha? Sila na- 20. Baw, congratulations sa edad mo nga nagpaskog ka pa ya. Nakilala ko yung nga 70, Higod na? nagahigda na lang. Mayo na imo lawas nung kayo exercise niya mo driving. Tama to. Di may kilala kay shout out yan, Igrit. Kamusta na si Mrs. ko? Namulan. Kau love yan si Mrs. niya. Kag si Noel. Oh. Thank you na nga, thank you. Namunta ang movie ni sir. 18 seater dyan, no? Seater ka namin. Oh, pakalinog di siya. Buligin nyo man si sir, ay, reklamo na siya sa ilang income as a driver. Base sa mga may extra daha sa December, talikan ka din ang mga driver sa terminal. Sir, thank you again. Thank you, sir. Okay, sige, Oo. ma'am. Thank you. Mayong hapon, hari kita disubong sa CBL nga bus liner. Kag mangkuton ta si Manong din ni gani ka biyahe mo no nga CBL no? Dumalaga, Lilo. Okay, ari di kay mangkuton ta. Nga driver sang dumalag Iloilo, kamusta no nga imo kabuhi as a driver? Ito, maayaw-ayaw ba na? Bakas lang. Cop up man ang ang imo nga sweldo sa driver as a driver. So, may nainagawa pero okay lang. So, ano man. Maka Survive na gawa.
Ay, amo ni ang driver nga paano masinadyaon bisan nga puraot. O amo ginayanong no, dapat positive lang. Gani. Oo. Ti isa kadlaw kapila ka magbalik-balik Iloilo dumalag. Bali, apat ka gurot, bali di dua-dua. Dua pililo, dua pa dumalag. Oo. Ti pila ang biyahe pa dumalag no? Ang plitihan, Oo, plitis ang mga pasero. 150. Okay naman lang na ilayo man ang dumalag. Layo Oo. na dumalag. So, kahit na nakapis na mo. Oo. Kaya anong oras ang last trip dire? Ang hamon niya, last trip isa dumalag, alas 6. Pero sa tapas niya, alas 7:30. Ay, nami no, kay pwede ka pa kauli gali bisan gabi na no. Ate, sige salamat. Gidnong basi may mga friends ka to nga pwede mo i-greet. Shout out Sino imo misis mo to, bata mo, migo? Shout out ko na sa Duran Lumalaga, sa akong asawa, si Mirna Polbe. Kag bata ko nga si John Lloyd Polbe, kag si Renemi Polbe. Shout out lang Oo, kag sa mga upod mo drivers. Kasi mga upod ko mga drivers di sa CBL Oo. Sige nung halong nung, Okay, salamat. okay, Oo. yes. Sa CBL ni Manong, may mga suludlan pa naglis babaw. Oo, kanami. Daw series liner, magaling mo CBL nung may mga suludlan naglis babaw. Oo. Matinlo man matinlo ng bus Manong oh. Bye Nong. Oo. Thank you for watching. Please subscribe. Please subscribe Melody's Vlog and Donabel Borgos Vlog.